Nagpadayon ng investigasyon sa Land Transportation Office kon LTO Region 12. Subay sige padalang mensahe ni LTO Region 12 Director Milhari Tumawis sa XFM Jansan kalabot sa sunod-sunod nga kontrobersiya sa maong buhatan sa Coronadal. Gipadadaan na og notice to explain ang pipila ka mga personahe sa LTO Gaisano Coronadal human nga nag-viral ang reklamo sa aplikante nga si alias Mark may tungod sa giingong overpricing sa renewal sa driver's license. Nasayran nga gisingil matud pa si alias Mark og 1,710 pesos sa window 3 apan siyang resibo 585 pesos lamang ang opisyal nga kantidad. Gipasumangil matud pa sa mga kawani nga bayad kini alang sa online exam bisan wala kini agi sa aplikante. Gihatagan na og 72 hours ang mga nalambigit nga personahe aron motubag sa maong modus. Samtang na-fix gayod sa prisuan ang usa ka 56 anyos nga fixer human nga nadakpan sa intrepid operation sulod mismo sa LTO Coronadal District Office kaniadtong Enero 15. Giila ang sospek nga si alias Abdul kinsa nakuhaan og mark money human mitanyag og paspas nga proseso sa lisensya ngadto sa usa ka pulis nga nagtakuban. Sa pagkakaron, nagatubang na ang sospek og kasong paglapas sa Anti-Red Tape Act of 2007. Samtang hugot sumala pang ginamonitor sa LTO ang ilang mga hanay batok sa korupsyon. Mga katropa, ayaw isalig sa pinaspasay nga proseso ang imong gihambing nga balatian. Dinita sa natural, tumar og Santhon Plus Gold. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, XFM News.